back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Pasado alas 9 na. Og, wa pa siya maabot. Hennessy? Oh. Hennessy? Mikakus ka na ako. Hennessy? If you need... Just let me cry. Okay. You have my shoulder to cry on. My goodness, hangtod ron, bisa nagatiin ako. Pero di pagyapon masirang ako bakos kabusog. It's definitely my first time. I think, dili mayong maguban ta kanunig pangaon. Kaya ikaw nga mahimong hinungdan nga, mag-practice kong luto ni. Lili, daw lang ta sa... Oh. Jadi ano ko nagsik tabi. Morning, wag ka na mutubag kay. Ikatuga na day ko nimo. Hindi ko bihana. Like the good Lily. I have all my first with you. I never knew na ma-enjoy day ko uban ang sama nimo. I never knew na mas magalingaw ang simpleng tao nga sama nimo. And I never knew nga makahatag kalibog na kong Lily. Yan, nung karoon ko makamang, ganun karoon, kung karoon sa akas lulo na ko. Lily? Lily, wake up. Lily? Oh, Larry. Lily? Oh, Larry. Ang imong naong duol na kayo na ako. I know. Larry. Lily, Larry. what did you do to me? Ha? Gusto kang mukis na ako? Lily? Larry. Oh, Oh, shit. Manaog na ko. Kadit, ablihan ko ng putahan. Ako na. Ako ng buhat. Ako ang lalaki. And I'm a gentleman. Hoy! Nganong gabi naman ni mo nagyatos Lili ay? Din man ni mo daka? None of your business. Salamat. Agdahon pa pati ka nga mudayon sa akong gipuy-an. Ha? Atong gipuyan ni Lili? I would love to come. Okay. Ah! Mura man kong dili ingon nato. Mura man sila wala makakita nako. Lili! Day! Ganina ba kang huwag mo din sa eskina, day? Huwag ko, day! Lili! Ayaw na padayon na lang sa ato ikang batig naong, day! Hoy! Huwag ko din yan! Nilata sa bahay. Dayon. Gabi na. Bato na ko. Igo lang nato ka din si mong gipuyan. Di na ka musuit? Dili na lang. Sige na. Isira na ang pultahan o ilak na. Sige na, lakaw na. Aron isira na nako. O nagsuod. Ano magkalakaw na ko. Hoy! Oh, Nag-unsa pa man ka din eh. Ha? Ngayon
ong magkasportahan. Okay, mudayon lang una ko. Mga kuli mo na to. Hoy! Dayon na bay! Wapay bangkoy! Way extra! Tagsalamik bangko dire! Ben, Mahimong magbarog na ko. Balik ko sun ka. I don't mind. Uli lang. Later. Dito. Bakong sama ka rin eh. Killing time. Sige, in English ka lang. gusto ka kape? Watay ka pinay. Dili na, tingalig. Magtukaw ko tibog gabi. Ubusamot na magsamo kas kung una-una. Atik. Mo gyud, atik. Unsa ikadalit kanimo? Yourself. Balya. Kasabot ko to ha. Yourself ang naong nimo, yourself na. Hilas. Yourself. Mahimo ba mugawas nagbalik? Ha? Nga naman. Gabi na oy. Ano mong gawas mong balik? Mau pagani inyong pag-abot, yang manggawas sa mo. Hilas! Cam, Ay duwata lang yang kamot day. Oh, Agigidawat yun. Ah. Asa mo'y! away from you. Wala mong kudi ko natin eh. Ay! Ngalang playo ko muna ko! Samo kay kagdagway. Malagidanyat ang sarma na eh. Ay! Hilas! Day! Dalili! Balik day! Ayaw pailad na day! Nailad na ka sa una! Ayaw pausab! Dalili! Akin ka lang! Better. Mag-unsa mo tadi ni si mong sakyanan? Manlingkod ra. Kaha? Any better idea? Saban, gusto kang ideyon ta ang wala to barayon ganina kay miabutong sa mukang dako. Hain ato. The part where you asked me if I want to kiss you. Gusto ka? Mm-hmm. Unya, unsa akong makuha? Me? Makuha talaga sa kiss lang? We could go further. Abti kay ka, no? Depends. Can I kiss you now? Shit. Murag unang higayon nga magkabunog kong tao. Unsa? Ganina pa rin siya na. Larry! Larry, ayaw ha! Da! Gawas lagi ka! What do you want? Aw! Pwede na mag-order? Burger ako, bi. What? Larry! Larry, ayaw! Damn it! Ay, nang William ka! Sali kang taas ka! Ha? Tuwa kang di ko kabunog ni mo! Kita ka rin kung kumo! Kamay? Oh! Gamay bito, pero kusog ni do! Okay, Kusog ni! come on. Makumot ko na ka ng imong kumo. So don't show it to me. Giro! Tara nili! Uli nanta! Wapabay ako mukhaong day! Kuwat ko ni mo! Pues mapas mo ka. Cause she's coming with me. Ka! Larry. Sakay. Oh, Larry. Get in, now! Hay! Asa mo'y! Uban ko! Uban ko ba? Uban ko ba? Day! Day! Wa pa ba kang kaon, day? Mga aon sa dalay! Sa di pa ko muko... ikaw ba? Sa di pa ka muko yung niya? Mapas mo ko, day! Maguwat ka pong kunin mo! Ha? Maguwat ka mo! Muli ka! Muwat pa yung kunin mo! Bahalag! Kausa ka mabot! Ay! Biyang inap! Paitaw eh! Gwapo man ko! Asa ta? Bisan asa. Asa man dapit ang bisan asa? O ako magdahom nga basagulero sa diay ka, nga usa ka basagulero ang sama nimo nga usa ka business tycoon. Karon ra. Kung ikaw hinungdan, Ako gyud? Gisugo ba ta ka?
You did. Unsa? Kanus Di ang ipakita ka na ako. Gihatagan ko ni mong kalibog, Lili. Ug itudluan nimo nga ako kasing-kasing. Gawa mahimong malimbongon. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!